Hello mga ka-listeners, good evening. So ang oras mga ka-listeners alas 9:33 sa kagabion mga ka-listeners. Nagabihan kitag vlog mga ka-listeners no. Nya karon magbasa ta sa inyong comment. Di na lang tulangayon mga ka-listeners kay adugay pa ang pag-mix no. Nya ang una nga nag-comment mga ka-listeners si Kuan, si Amor Mute Karin. Sweet nila. Nya nay heart no. So Naminaw siya sa part 1, ang part 9 to 10 din sa ikaw nga akong kinabuhi. Unya ang ikaduhang comment mga ka-listeners si Mary Jean Omblero. Hello Lord, shout out from Oman. Nice kaayo imong mga drama. Makawala sa kalaay. Salamat. Salamat kaayo Mary Jean Omblero no. Ah, lingaw jud ani samtang gatrabaho no diha sa Oman. Salamat kaayo Mary Jean Omblero. Unya shout out ko ni letter A lamin nakabutang ani ka listeners no niyo siya thank you sir idol hulat jud ko ani sir salamat no user ay nakabutang sa handle no? Nya si swerte mo no yes dugay na ko hinulat sa part 12 thank you po salamat swerte mo no ah, swerte kita ani kay naminaw ka sa tong drama salamat swerte mo no nya user letter G ang profiles idol salamat sa drama na addict na jud ko drama aning drama ha. God bless you idol amping kanunay. Salamat Mr. G ang profile no. Nya si Mindy Miles agoy kulbahinam na. Tribida gyud ni si Cherry lami na pugon. Salamat kul. God bless. Salamat kayo Mindy Miles no. Basta mutawag og angkol makinumdum ko ni Dini ba. Dini Maoy vlog ba. Mao ni iyahang termino angkol. Bitaw salamat Mindy Miles no, sa imuhang kanunay pagsunod ug paminaw. Nya si Letter L ang profile user gyapon ang handle. Thank you kayo sir. God bless you sir. Thank you kayo sir. God bless you sir. Salamat no. Letter L ang profile nakabutang ni. Nya Annalyn Samson. 5 ka heart yun no. Wow, ana-ana ana-ana ang sumpay. Salamat idol more upload ug God bless you nimo always idol. Salamat Annalyn Samson. Unya si Noel Bituya. Daghang salamat idol sa sumpay niining drama anining drama ha. Amping God bless. Salamat kayo Noel Bituya no. Unya si Kay kalagot aning cherry oy. Nakatawa nga emoji no. Unya nagkakatawa nga galuha ang mata ba sa emoji. Unya si Jenny Oliverio. Wow na-upload natin with heart no. Nya si Angelica Birami. Wow, salamat may part 12 na jud ganahan kayo ko ani nga drama dol. Ay nindot kay gyud. Pwede pa shout out ko idol thanks. Shout out nimo Angelica Birami no. Napay tulo ka emoji nga ga-smile no nga nagpula-pula ang aping salamat Angelica Birami. Nya si Jing. Salamat sa upload na drama idol. With upat ka heart gini no. Salamat kayo Jing no. Nya maklaro ba tong tingog mga ka-listeners no na maglayo-layo tong mic no. Nya si Edwin Pancho mao gini sige comment ani no ani ikaw akong kinabuhi ba. Very excited gini si Edwin Pancho no. Part 12 ani part 12 na ni Boss Jan. Salamat Boss Jan good God bless. No sa maning good bless naman lagi ni. God bless naman imo ha no. God bless ta ni. Bitaw. Salamat Edwin Pancho no. Nya si Amis Channel o duha ka emoji nga smile gyud no. Nya napay heart ug naay murag paputok no. Salamat kayo Amis Channel. Unya si Kitty Garcia habang nakikinig nakakagigil tong si Cherry na to sarap sakalin. Salamat Lord sa dramang maganda at nakakagigil. Nanggigigil yun siya no kakatawa ang emoji nga. To singot ba no barig unog ka emoji ni. Salamat Kitty Garcia.
Yes, Edwin Pancho, no? Mao gini kanunay si Edwin Pancho. Nindot na boss dyan, suspect man si Cherry kay nang bangga. Mao gyud. Nya si Timmy Kuli Mundihar. Mayong adlaw Lods. Salamat sa pag-upload sa part 12. God bless na tong tanan. Nya salamat kayo, no? Timmy Kuli Mundihar. Kasi baklaro ninyo ang music, no, mga kalisteners. Di ba kata mag-copyright ani? Pero naman ni siya kuanon so tawag ni noise cancellation ato ni matistingan og mawagtang ba ang music and na music diri sa cassette, mga ka-listeners, no. Ato lang ning gitistingan og unsa ka effective nga di ba ma-appeal sa record ang music, no, kay naka music ning cassette, no. Nya si Gisa Anura, salamat sir dyan sa sumpay, lami ako moto ni Cherry oy. With tulo ka emoji nga gisingot magakatawa. Salamat Gisa Anura, no. Nya si Mirasol, nasaan na yung happy dakidak? Di lagi mo tanaw sa vlog, no. Di na lang tutubago ni kay aron mo tanaw sa vlog. Salamat Mirasol, no. Nya si Lerk Susu, salamat sa upload sir, nindutan ko ani luuran ko kay Rinan pag iya napapil bagay gid sila ni Cherry murag pukpok hahaha. Katawa ang emoji to yuda kaluha ya. Lerk Susu, salamat, no. Nya si Amber Mew Karin, thank you with heart, no. Ni si Dia Morales, salamat idol dyan sa part 12. Abigid na ako og dili na ni masundan. Hehe, thank you. Salamat Dia Morales, no. Ato gini panikamutan yung mabot ni sa katapos ang sumpay, no. Ya si Rico Rini Gadularuya, salamat sir dyan sa part 12 sa ikaw ang akong kinabuhi. God bless with ufat ka heart, no. Salamat Ricky. Rico Rini Gadularuya. Nya si Jane Ruiz, makalagyot kining babayeng kuragan ba? Happy pa ni maulian si Anali. Salamat kayo idol. God bless. With blessings, you know. Emoji nga with bless, yun ba? Salamat Jane Ruiz, no? Si Real Beringil, salamat sa sumpay idol. Maujud ako gihulat na episode kay nagkanindot na. Salamat Real Beringil, no? Nya si Desiree Batyan sila. Naglagot na jud noon kog maayo ani, dramaha. Makapungot ning Cherry ha, hangol kayog nuts, nuts. Silent listener dai ko nimo idol. Pero karon ra ko nag-comment kay makapungot na gyud. Listener from Kuwait, but locally taga Bantayan Island. Regards sa tanan ug salamat sa makanunay nga pag-upload sa mga makalingaw nga drama. Dili ko ga-skip sa mga ads bisan og taas kaayo. Unya makalagot. Ay lang para og taas na escape na lang, no, di ka maglagot, no. Kana lang mugbo okay na kahit sa nang mubo, no. Unya ako na lang hunanaon nga wala ra na katunga ang mga ads sa imong pagpulaw ug paghago sa pag-edit. Amping always idol and stay safe. For me, God bless you. With heart, no. Yan. Sa primero na ay mga dua ka emoji gikatawa, no. Tuog luha ba. Nya sa katapusan with heart. Salamat kayo. God bless pud nimo, no. Desiree Batian sila, no. Ang sabi basa ni Desire. Ano sabi ni? Desire Iban siyan libo ko ano, no. Basta handle kayo nakasumpay tanan mga kalisteners, no. Desiree tingnan ni Desiree Batian sila. Nya kuan si shout out nimo sa Kuwait, no. Desiree. Nya si Ariel Beringel, pa-shout out ko idol, always jud ko nagapaminaw aning imong mga content na drama. Makawala kalaay. Salamat kayo Ariel Beringel sa imong kanunay pagpaminaw. Nya si Amor Mew Karin. Thanks, salamat always following of your all your upload drama. Salamat Amor Mew Karin. Nya si Glenn Villamor. I'm just wondering by kanos ang part 13 ipagawas nimo. Isa ko sa tigpaminawan sa imong mga drama. Isa ko sa subscriber nimo. Pa shout out by
Glen V, California, USA. Salamat dan. Shout out nimo no. Glen Villamor diha sa California, USA. Nadi ka sa California, USA no. Salamat kayo Glen no sa paminaw. Nga si Delia Agusto, nice ending with heart of emoji nga naka-smile ba namula gid pa. Unya si Maybelline Biano, ang dami mo pang daldal no. Mao ni giingon nga forward dito sa drama no. Kung samukan ka ba sa atong dagway no. Sige tag istorya no. I-forward na lang dito sa drama no. Imuha na ng initiative no sa mag-forward Maybelline Biano no. Salamat sa pagpaminaw no. Nya i-forward lang kung di ka ganahan mo tanaw sa vlog no. Nya si Isim, salamat Aus, salamat idol, nagulat jud ko ani kay nice na kayo. Anyway, minaw lang ko ha. Salamat again. God bless as always. With upat ka heart no. Salamat kayo Isim, Ma'am Isim no. Nya si Raxton Cold, so irritating this drama. If a true story, mga characters palpak, makadiyos ang nanay pero gitolerate ang anak sa paglimbong sa taong walay kamalay-malay. Unya si Cherry Food, perting in love sa lalaking asawa sa iyang bes. Kaloka. Kaloka. Dapat artista na lang iyang pangarapon nga maiyaha. O kaya si Likoy. Si Likoy na lang kung libog lang ang iyang tuyo. Mura nagsisalumi o Dorina. Have fun kayo ba bisan makalagot. Lima emoji ka katawa no. Yan pa pinangana no. Pina-like ba. Emoji katawa ka ng galuha bitaw mga kalisunod. Salamat Raxton Call no. Pero nadala lagi ka sa emotion sa drama no. Pag maglagot, mapungot na. Nya makasabot po ta sa role sa nanay no. Kay saon man. Yan na ng mga nanay mga kalisunod. Bisan kontra silang gusto pero tungod kay kalipay sa anak ilan na lang jud pong kuanon iloob na lang ang ilahang kuan ba ang ilang gibati no nga kabalaka pero puno po sa pagtambag ning inahan ni Rina no maayo man matambag si Rina lang gyud ang kuan na grabe yang kuan gugma gid ba ang gugma nga dili makatarungan no wala sa lugar no nya salamat Raxton Cold no sa imuhang kuan pagpaminaw no nya si Angelica Birami luuya pud Simon dako na kay kausaban si Tina may pa sila na lang si Linda kay Tina kay si Tina ananay sugar daddy nanay sugar daddy ni naman magkatunong ning spelling no naminaw si Angelica Birami no sa Hain ang Langit Part 2 no balik ko na tabi luya pud Simon dako na kay kausaban si Tina may pa sila na lang si Linda kay si Tina nanay sugar daddy with emoji katawa no nanay singot no nya si Raxton Cole Japon suyaan yung pagkabuhata og script sa drama na ito mapahimuslanon kayo si Rina na in love sa babayeng wala sa kaugalingon paghuna-huna luoy sa babae mura sa guling paghuna luoy sa babae ug sa tinuod nga asawa angay parison si Chiri ug Rinan pareho selfish sa pag-ibig baliw og mga utok abot sa gugma parison bitaw na sila angay gyud sila sa para happy ending ba no sila nalay parison ba no si Rinan ug si Chiri no butan man pud ni si Rinan mas kuan ni si Chiri kanang moy murag kontrabida kayo si Chiri no pero kay si Rinan butan ni siya walang matunong niyang paghigugma wala sa lugar ba dili makatarungan no so mas maayo sila parison para happy ending napo sila happy ending mga ka-listeners ba no anya si Angelica Birami kaluoy sa town ni Linda part 3 na siya sa sorry mga ka-listeners hindi ko buta sa hain ang langit no
nalingaw si Angelica Birami sa Kahaina ang Langit Part 3, no? Unya si Mirami, gwapo jud kayo nigtingog si si Sir Alex Lara. Kiligon jud ta, ha. Parison kayo sila og tingog ni Miss Ingrid. Dili jud ko gainom og kape kay kabuhion ko, ha. Mao gid nag-inom ko kape ning pag-vlog na ko ni ba. Salamat Mirami sa imong komento, no. Ay daghan man kag comment So dapat comment makamingaw ang tingog ni Sir Ray Boris. Maayo siya modala og pang-comedy nga role. Nindot kayo iyang tingog. Ang pinakauna nga drama nga nadunggan ako nimo Sir Jan kay Pobreng Milyonaryo. Ug murag si Sir Ray ang bida adto. Nalingaw kayo ko, Sir, nindot kayo ang mga drama ni Sir Ray. RIP Sir, no? So sa Pobreng Milyonaryo dili si Ray Boris, no? Si Kuan man si Jan Lara, no? Mao'y nagbida sa Pobreng Milyonaryo, no? Nya, ay kiligon man pud ta aning drama ha, uy. Dala kasuya, haha. Sana all na ay Jumel, no? Salamat Mirami. Nya taas naman atong intro, iwason na to ang atong pagbasa, no, sa katapusan, no? Aning drama nga Ikaw Kung Kinabuhi, no? So di na maglangan mga listeners, paminawan niyo ang part 13 sa Ikaw Ang Akong Kinabuhi. Ilang ulit mo na itinatanong sa'kin. Ug karon mga kasama, niyang laing sumpay ning atong sugilanon. Ikaw ang akong kinabuhi. Hanggang may musika ko. Ma, tuaw niya ino ko sa pambot. Gipanglain ko lang ang para sa tuwa o para sa mga tao. Kining Renan. Uban ni ko sa pambot. Banisa ko. Kadun ako importanteng isulti ni mo. Oh, unsa man na, ma? Basta, importante kaayo. Unsa man giingon mong importante na tong panagsultihan, ma? Renan, nadlo ko nga may nangita na ni Santa. Unsa? Tingog sa usa ka batang babae ang kanunay madungog ni Inday Santa. Ug dako nga kung pagtuo nga babae ang ilang anak. Ug kini mo'y nagsigig pangita niya. Babae ang una nilang anak, ma. Unsa? Dito ko sa dihang gibunyagan nilang una nilang anak. O babae ang una nilang anak. Kung mauna dong. Mahimong ang kanunay giampo ni Day Santa sa iyang pagsimba. Mao nga mahibalik na ang iyang memorya. Ug posibleng hinay-hinay ng gidungog sa tuas sa langit ang iyang pag-ampo. Dili. Unsay dili? Dili ko ibalik ang akong asawa sa iyong pamilya, ma. Anak, dili ka pa maluoy sa bata. Kung ako silang kaluyan, ma, ako mo'y labing makaluluoy. Nianan ako ang pinuhat nga kanunay kong gihandom. Unya ako pang buhian. Doon na nag-iya niya. Dili lagi! Dong, wabiya ko'y laing gipangandois kinabuhi. Ang imurag yung kalipay. Nangandoy magkakasakong kalipay, ma. Nganong imo magupugso na ron iuli si Day Santa sa nanag-iya niya? Dili ka magmalipayon kay kanunay kang gigukod sa kahadlok. Nagtuo ka? Nga dili ka mapriso kung mamugos ka yun sa pag-angko ni Day Santa? Niana siya na ako, ma. Natuman, wadamhang akong pangandoy nga ikauban ko ang bugtong binuhat nga nakahasol ako. Nga adlaw o gabi, kanunay kong gihandom. Uliha, dili ka lang maluoy sa usa ka bata nga nagpangitain taon sa pagmahal sa usa ka inan. Husto na! Tugri na. Di mo mahinuon kong gisugat ng makalagot na balita. Nagdali-dali ko na kong pauli, arong makakita na ko sa kumahal. Pero ikaw yung nag-unag-hatag o kalagot ako. Dili ko ikaw mapugos.
Pero dako ang akong duda nga mahimong maabot na kining dapita sa nangita karon ni Inday Santa. Batang si Punon. Psst. Ay. Psst. Iyay, di minaw ang kola. Psst. Batang kugmuhon. Ako'y kitawag. Imong bata, angkol? Kita mo na bata din ni ikaw, Roman. Ikaw, kid. Ako ra. Oh. Wais kini bata na liwat king ang kola. Kiss angkol bata, be. Kiss angkol, be. Anyan na, nutbreast ka. Ay, magkumidyante mo ka ni batain dako. Ay ka. Liwat gining angkol. Kiss angkol, kiss angkol. Hindi ko'y magdoktor man ko. Biliba! Biliba na ko ni mo hindi, ha? Kaya nga nung kakol? Kaya mo doktor mo ka? Oh, bright yun eh ka? Aw, bright yun. Unsa may mong ipaspell na kopi. Ayaw lang na spill. Ayaw lang na. Kahit tingaling mo sa ayub ko. O gobra bagay kong spilling. Isi, tawa na. Kitang lingang ganda. Bata, unsa man? Nakita gigit mo, mama? Kita laki. Kita gyud ka. Unsa may sanina niya, be? Sinina. Kuan. Adi gini tinuod nga nakita kasi mo, mama. Kaya wa mo ka makatubag dayon sa akong pangutanan nimo. Di ka may mong doktor sana. Magdoktor lagi ko. Onya, kaya wa mo ka makatubag sa akong pangutanan nimo. Wa mo makatubag. Nakita mo gikakasi mong mama. Unsa lagi ang gisulob? Sinina. Liwat gikang angkol inday. Bugoon gamay. Di gamay mong doktor na. Di ko ni Moy. Anong ilang ko nga? Ang sadak ko, tiya. Ang kakak ko sa tiya. Ginig yung bata mo hilang na mahimong doktor ko, no? Sa may nagpahinak sa ko, Inday. Angkolay, mamugod yun unsa ko na gisulom ni mama. Kaya kakita mo gigaha kasi mama mo nang nutan ako kung siya gisulob. Nang may akong nakita, pe. Di man sinina, pe. Iyay. Nauna, di ko katubag unsa yang gisulom. Iyay. Kaya man nang ako nakita. Iyay, rasunda. Rasunda po na. Ambot gani mo lukoy, ay. Ambot lang dyan ni mo. Sumugan ka dyan kaayo, ay. Ay. Kung sabay nito, boss kong anak, ha? Pero ba naghila ka man? Ay, ako pa'y. Ihawa ko na siya. Ihawa dayon, Mel. Ihawa, ipaihaw noon. Ayaw na, anak, ha? Bad na. Bisag di gwapo yung angkol. Pero magkagaba na siya. Igo gyud mo kuda. Karon gyud na to makita ang iyong mama. Mubalik ta, din mo siya makita. Day, niyala ko. Dong, salamat nga may abot na ka. Gikuyawan ba ako nga may kalit pag-unos? Nabala ka di ka na ko? Unsa man di ay, bahala ka man ka anak ko. Naghuna-huna din ako ng akong asawa. Buang nga. Nga naman. Nagagkus ko ni mo niya, sige hawak ni mo. Nga, huwag ni ko'y kaligo, day. Gikan man ka sa dagat, di tabla rapot kang naligo. Uy. Kamaon na mo kumidyang akong asawa, na. Maligo na ko day, ha? Mga unta. Gutuma, uy. Uy, upaday ka makakaon? Wa pa. Kaya gusto kong makisaw ni mo. Sige na, sige. Kaligo na dayon. Kaya mag-anam ko sa lamisa, ha? Nangaon na ba mi si mama ganiha? Imo kong dunganan. Aron, ginahan ko. Lutuan ti kagsudan? Ha? Uy, kabaon na ka day? Nagpatudlo ko ni mama. Ingon si mama, ang imong paborito, iskabeche. Ay, marites gining ako inahanda.
Unya, lutuan ko nimo. Andamon ko nang imong ilisan o gingon man tualya. Unya, lutuan ta dayon kag iskabetche. Ayun na lang. Apongin na lang kong maligo. Unsa? Unya sa may imong kanon. Magpaluto na lang ko ni Mama. Ganong gikatawan mo kasi kung mahal. Nanalino tong iskabetche si mama, oy. Og ako na lang tong initon. Maawa. Ako na mauna. Apongin na lang ko nga maligo. Humuta sa akong bana, Tinuod ay? Lagi. Habi ko na, bi. Hagki ko na ko. Kung tinuod bang humot ko. Kahumot sa akong bana. Kakuyapon magkus kalami, day. Unsa? Ganahan kay ko na basta imo kong hagkan. Pus, bibi. Kao na diya, uy. Ikaw day. Nangaon naman kung may ganiha si mama. Wa mami magtuo nga, karon ka mo abot. Pero aron ganahan ka. Sige, sawaan ka na ako. Kadiyota, kaindaman ti kag tupik. Labi siguro, si Chirin sa pananawag ron. Pero kinalam kagos ko sa ilang office. Wato po ko sa eskulahan lang ni Daila. Kinalang matultulan ko ang dapit. Din makita sa akong anak ang iyang mama. Labi mo nung sa pagbagting. Hello? Anhaon ka na ako. Asa? Sa imo kong office. Wago sa office ka ron. Unsa? May gisugat kong client. Nanangag kong client. Manawag raw niya ko nimo. Bye. Shit. Wa na sab siya sa iyang office. Paitagin ining Jumel, oy. Kaya pawagin na siya manawag ko niya kada hapon. Anong dili mo ko niya pahibawon? Nga doon na siya sugatong bisita? Aron dili ko mahago? Hinoon? Nga sakitan man ko. Iya nagugong insulto. Wa ko'y bilis iyang kinabuhi. Maura importante niya ang iyang wifey. Patay na ang imong wifey. Bala na. Ako siyang atuan sa opisina. Tingalig iyar akong gibakakan. Mudali kong atang taxi. Yay! Niyakid akong papa. Akong giingnan si Lola nga mo, anik ka, papa. Dili siya mutuon ako. Sige na, dali na mo sa auto. Aron, magkapangita kita ni mama nimo. Dali na dayon na. Sige lang, Goday. Nagsunod ko nun yung papa ni mo. Din man siya, din mo muagi. Dini pa. Dini tumuagi ang tricycle. Din mo makita si mama nimo. Diin to, Lola? Ay, day, may kalit lang yun kag singgit ato. Din dapita mo singgit si Daila ug mama siya. Tingalig, nagkamantkonsab ka sa lugar. Dini pa. Dini na ko kiti si mama. Sure kay day? Din mo makita si mama nimo? Dini pa. Dini di ko nakasinggit og mama. Dini cute pa. Dali siya,
Mga naog ta. Unsa? Unsa atong buhaton? Atong pagitaon si wifey. Ha? Ay, Jumel, wa man ta magkasinabot pag-ayo. Uy, unsa atong buhaton? Maayo unta to gidana to ang litrato ni Day Anale. Aron ipakita sa mga tao ba nga atong malabyan kung nakakita ba sila ini. Tuod, no? Pero doon ako litrato sa kong wifey sa kumpitaga. Ay, gamay ra. Di maklaro sa makakita. Sa pagkakaroon lang niya, pero ugma, dadon ako ang dakong litrato o magpakopya tagdagan. Di ko musugot. Oh, sa di man ka musugot, Day? Di ko musugot ilaptan ang litrato ni Mama. Tingalig magisi. Dili mahitabong mag-isi, anak. Pasag di lang, siya'y gayon nga magkapakopya tagdagan sa litrato ni mama ni mo. Makatipik ka bisag pila sa inyong kwarto ni Lula ni Muluding. Sige na, dali na. Asam ka dahi? Masimba unta. Mapagani akong pag-abot. Imo day ko biyaan. Kami langgot si Mama ang musimba. Padayon lang sa imong pagkatug. Musimba ko ha. Ay, good ko biyaan. Promise. Dili ko manghilapot mo. Dahi, langit na alang nako nga ikaw nga akong gikatupad karon sa akong pagpahuway. Renan. Sige na ko, Day. Ay kung biyaya, ibingaw na ko nimo. Sagdi na lang. Dali na. Nagpareho na ko sa pagkatawag. Pitig yung kapuyan ako eh. Sige na lang. Tuparan ta lang ka sa imong pagpahuway. Ako ipakita ang litrato ni wifey sa kumpitaka pero wa magkuno sila makamat mo. Tingali dili pud maklaro nila. Uy, gamay ramang gud ang litrato. Maulog isab. Pero ugma, gamiton ako ang dako litrato. Maayo to dako. Mahimo sad nga ipapilito nato sa mga postidong. Unya butangan nato nga kung kinsay makakita sa maong litrato, manawag dayon sa imong phone number kay dunay nagpaabot nga premyo. No. Gusto siya. Mamiya lang ta din eh. Dili nilang tamangita ni Mama. Magpakopya tagdagang litrato ni mama ni mo, Day. Ganong mahilak pa ka? Hindi ni kidnap po si Mama. Naibaw ko, Day. Dinigin mo makita ang imong mama. Anak ka, God. O pinangga ka kayo si Minan. Mahimong instinct sa usakainahan ang kapasinggit ni mo. Aron manawag ka niya. O aron di mo siyang kita. Anak, hapit na ito makita ang iyong mama. Hapit na. Mutuo ka rin, Papa, uwa. Mutuo. Hoy! Iyay! Ansay ay? Mayagi ka manaymin, ha? Niyabag ka? Ako mayabag, Chiri. Pero ako lang usa din, eh. Nya, misud ka din, eh. Ay, tatas na. Dali. Gunit, niyabag ka? Yabag ko taon. Kung doon na yabag din, eh. Kana mo ikaw, kinisud ka galit. Sa? Wapa ka mayabag, Chiri, no? Anong diretsyon lang kagsud din, eh, be? Nangita kong Jumel. Bari, ay! Sige, kagngita ng agaw. Away, gusto ni mo! Unsa? Ikaw no? Naida ko king atay ni mo. Sa? Atay ba, atay? Dako king atay ni mo. Imo lang bugal-bugalan, ha? Sumaluguson lang, tika. Ay, unsa ba? Sige, suway. Ay, nagis Jumel ba? Wala gidin ni. Ngita ni Day Anale. Unsa?
ilang gipangita si Diana Lee. Kaya nakita ka ni sa bata. Kinsa bata? La! Huwag ka makaila ni Inday Ila, ha? Huwag ka makaila. Nakita ni Ella si Annalie? Kita lagi. Animal ka! Gayawan ka, no? Usa! Day, naunsa mo ka? Renan, wa ba kita'y anak? Day, naanas ka na. Di ba giing na naman tika nga, wa? Ngano lagi nga, may mutawag man akong mama. Unsa? Doon na mo tawag ni mo, mama? Oo. Katong miunos. Katong kusog kayo ang hangin. Klaro kit kayo nga may singgit o mama o sa kabatang babae. O kunya, katong nangatumi si mama sa simbahan, kitawag na sab ko. Klaro ra bakit kayo nga mama. O batang babae ang may singgit. Day, tigalig. Tingog lang to sa nagpuyo din eh. O may nakitang batang babae si mama nga nagpuyo din eh. Manuroy na ta sa dagat na eh. Manimba noon ta. Hapon na. Tingalig ginigbalik na to din eh. Ngit-ngit na. Mahadlok di kang ngit-ngit. Di uy. Ano gutang mahadlok mo ko? Labi nagkauban ka? Aw. Patay gud kun. Doon ay magbinuang ni mo. Wa ba ako magtiaw? Nakadungogit ko. Klaro git kaayo na akong nadungog ang pagsinggit og mama sa usa ka batang babae. Sige, aron di ka magmahin ako. Ugma sa buntag manimbata. Ayaw lang karon kay mangitkitan kita sa pagpauli. Gawas pa, kapoy sa dang akong lawas eh. Ugmaan ta manimba, ha? Nakita ni Ella si Annalie. Imposible. Mo kay hinungdan nga sayo migawas si Jumel sa iyong opisina. Kaya gikauban niya ang iyang anak sa pagpangita ni Annalie. Nga nung wamasig ko maniguro. Gisakay ko na lang unta si Annalie sa auto. Nga akong gidrivean o gitambog sa layo. Aron masiguro ko ang akong kaluwasan. Nakita ni Ella si Annalie. Imposible. Imposible. Maragwa para ba sila mapalik? Pero, patay naman gito sa Annalie bang akong gibiyaan? Taysa, murag na hinumdum ko. May tao ko nakita. Misinggit pang ganito siya. May hinungdan nga bidali kong sud sa auto ug ako na yung kinigipadagan. Dili ka nga katong tao mo ay nakaluwas ni Annalie. Nagiatay na. Murag mabulilyaso ko inida. Kinalang mailan ko katong tao nga nakakita. Unsa man, gisultihan ka na ni Santa bahin sa singgit sa usa ka batang babae? Ayaw na po niyang akong kalibog, ma. Maluoy ka sa bata. Nagpangitain taon sa inahanong pagmahal ang maong bata. Unsa ba sa nimo pagsiguro, ma? Nga gatong bata nga misinggit og mama, maugid ang iyang anak, ha? Renan, dili man tuod ko pure gyud nga inahan. Pero sukat nga nagmatuto ko nimo. Kabisado ko na
ang pagabation sa usa ka inahan. Dili gusto ang usa ka inahan dong nga daog-daogon ang iyang anak. Sakitan ang usa ka inahan dong kung dunay pangayuon ang iyang anak nga dili niya mahatag tungod sa kawadon. Ingon ni ana ang akong gibati. Kanang doon na kay pangayuon unya, wa gyud taon ko'y mahikap. Sula sa din mo, maoy. Usa may mahitabo ni mo kun sa imong pagpalaod. Dunay mga bot dinhi nga mo angkon kang santa. Aron din na mahitabo. Dadun ko siya sa akong pagpanakat. Unsa? Ako siyang dadun. Aron dili maangkon sa lain. Tungrinan. Naikugman akong maayo niya, ma. Giantos ko gani ang kaugalingon akong kalipay. Basta dili lang siya mahubos na ko. Unya, ako na hinuon siya pasagdan, nga ang kunon sa lain. Unsay mahitabo kung dili gani ba na amuang ko niya. Lain na sa ning pag-antos sa kong mahal. Rinan. Manaybaw ka ba? Nakita gid nako ang usa ka babae nga migawas sa isa kanan. Tingali. Iyaw tang siguroon kung namatay ba gini. Pero nakalitan mo ko, hinungdan nga nakasinggit ko. Pagkadungog niya sa akong singgit, midali siya sakay sa iyang auto. Katong aksyon sa babae, ma, katong iyang linihukan. Klaro kayo nga, gusto gidi ang patyot nga kung mahal. Unya, kung doon ay muanhi aron moangko niya, ako siyang ihatag. Dili ka na mahitabo, ma! Dili! Dong Rinan. Kasi dili mahitabo, Rinan. Dahil, naa ka daay di, ha? Kasi dili mahitabo, Rinan. Ha? Wa pa kunin mo matupag. Kuan day. Ang ako kong tao. Perti kang dira sa asawa. Nga naman. Laliman ka? Ang iyang bahin, gustong kuhaon sa asawa kay isugal. Unsa? Lagi day. Mato, ako siyang giingnan nga kay siya may naghago. Kinahanglan siya mugunit siyang kita. Siya ko'y mamalit og bugas. Og unsa pa'y kinahanglan nun sa bahay. Akong gihabugan ang akong tao nga di gina may tabo na ko kay buutan makaya nga akong asawa. Nang hambog sab kag dali-dali. Hambog din ang di mo ka makamaong manugal. Wago di mo gastuhan ang kwarta nga akong gihatag nimo. Usaw man ako paggasto. Nga mamalit naman kag bugas. Unya, nag-away na gani ning isda o mga nuko sa ref. Ay, nakagasto di ay ko eh. O sa may mong gigasto na eh. Namalit mig inasal si mama. Gusto di ay tuod. Ay, nangadto manggod mig merkado si Inday Santa. Unya, naibog man siya sa inasal. Mipalit siya, ug mo'y among gikaon. Sige. Mamalit na ron tag inasal day. Tanarinan, ato ta sa merkado. Mamalit tag inasal. Ay, ako na lang palit day, aron dili ka mahago. Kauban man ako si Rinan, ma. Sige day. Mga duta sa merkado. Mamalit tag tibuok inasal. Hambog. Ay, kaboring ba ni Dinis Bayo eh. Mag-inusaran lang ko pirmi. Sila manglakaw. Yak ka nang sila manglakaw, mga bigyan na sila. Ako, stagutom, mabiyan ako. Ay, salamat, nanguli na kitahon mo. Ano man lokoy, gigotom ka na? Ay, nalungag ng taon ko tiya. Kung dugay pa mong nangabot, magluto ko ako gadubo, aron mutulid niya akong tinaim sa day. Ay lang pagluto ka. Kay namalit na miglitsyon si Tia Luding. Wow! Mukhaon ko na ako. Mukhaon ako. Dagkan ba yung tunanan? Gaw. Pao ba? Don't worry, anak.
Ako'y tudlo sa imong leksyon. Tinuod pa? Di jud ko masiro ini. Kaya na zero day ka. Nay, ako lukoy ay. Ah. Iyang giansiran akong assignment. Itlog noon tanan. Ay! Anibala, bayan ni mo lokoy, animal ka. Imo mang i-appear sa imong kabuang ang imong pagumanggon. Ay dapat tudlo usab ni Angkol mo day, ha? Sakita. Di nagyugo pa kay aran di ko kakuag itlog. Nay. Ay, ano di ay ang akong anak? Alahay! Anak, ako na lay tudlo ni mo, ha? Aron dili ka na makakuhag itlog. Salamat na lang, Cherry. Ikuha lang nag-tutor ang akong anak. Ay, kisa, gano'n mo kuha pa makag-tutor? Ako na lang. Ay. Ay, gikan karon day, ha? Inag-abot ni mo gikan sa eskwelahan. Kuha adayon ang imong bag, ha? Unya, ato ta sa taas magtuon. Ay. Dili ko na pasakan ang akong kwarto, Cherry. Ah, Gawas pa. Adto na sa kwarto ni Chaluding si Ella. gano'n man? Maglikay na ko. Mukalit ugan hinga akong mga ugangan. Wala maglikay na lang ko. Oh, papatuon ako ang bata sa kong kwarto. Nanong ikaw man gyud magbuot, Cherry, ay. Adunay lolo og lula sa inday ila. Doon na pasad siya amahan nga maoray makabuot niya. Ganong init man jud ka nako, Tia Luding. Oh, Ha? oh. Ngano di ay? Ha? Don't like that to my tialuding, ha? Hilam! Probi kag nakuyawan gani, ha? Sa diyang gisultihan ti ka na kita si Inday Ila siyang mama, ha? Pataka mo lang kay sumbong babuya ka, oy! Ha? Ganong kuyawan man kuno ko! Mula ni mo. Basta kay pagsulti na ko, hiwi ng baba ni mo. Oh, hilam! Uy! Boy! Boy! Iyan, lako lang ay! Hadlok, hadlok. Tinol ba tayo mag-isulti ka? Ha? Nga nakuyawan si Cherry sa diyang imong gisultihan nga nakita ni Inday Ella si mama ni Anali. Binuha na ito nga ako, guy. Kumidyanti rin ako. Kibaw ka? Pero, tinuto kong isulti ka nga nahiwi ang baba. Kay, iya mo kong hiwian. Kaway lame. Pulos lang yun ka binuang diyan, Lokoy. Sarita. Pagsukat na dito kay gigutom ng bata o si agaw ni mo, Jumel. Basta po ko tiyo, gutom ko. Gutom na di ka. Daghan tago ang may bawi kang Cherry. Pito. Oh, unsay buot mo ipasabot dong Jumel. Tiya, magkamauray mo drive og auto si Cherry. Animal! Animal! Ang mga pasit! Managwa na ibili ang akong paningkamot. Mituos si Jumal, sige patuos siyang anak. Ngayon nakita si Anali. Pero angay ko magmatnon. Dili maayo makampante ko sa nakita ni Ella. What if ang iyag itong inahan? Imposible yun. May mapuhi pa ba itong akong pagbangga niya? Nakasiguro ko, naigo ko sa lawas ug maayong pagkapantok ang iyang usadan. Mubalik ko sa dapit di nahitabo ang krimen. Hilom ko magsusikin sa tong tao nga misinggit. Oh, iyak akong nakita. Nabusog ka? Busog kaayo. Kaniad to pagyaday, imo ng paborito ang litson. Tinuod? Lagi. Anugon lang. Nasunog lang ang mga litrato nga nabatuod unsa ka paborito ni mo ang litson. Pero, ganahan ba sa kong isda? Labi nagtuwaon ang presko kayo nga isda. Tamis kayo og sabaw. Og si mama mo ilami kayong mutuwa og presko nga isda. Day, ganahan kang muuban akong panagat? Managat sab ko? Di uy. Anhalang ko sa pamput. Imo lamitan ahon nga musawm aron mamana og isda sa lawom. O di ba? Mamasol. Tinuod na nga may dagko gid kayo mong makuhang isda. Tinuod uy. Nakapana na gani kog dakong isda. Tinuod? Tinuod lagi. Apit man gani ko mada sa isda kay mitidlo man ni. Paingon sa lawom. Uy,
Kuyawan, no? Pero kamaom kumusaw. Nagpanod-anod lang sab ko. Asa ko dadon isda. Pero sa dihang naluya ng isda, ako na sa imibira niya, paingon sa pambo. Hala, kanindot kang tanawon, anak, no? Unya, gusto kang muuban de? Bisag sa lang kad. For experience na ba? Sige. Sige. Karon inigbalik na mong panagat. Uban ka na mo, ha? Dili init. Pinangga, good kay ka. Natural, di na kita ka painitan. Butangan na mong atop ang pabot. Sige. Sige, Renan. Musuway kong uban sa inyong pagpanagat. Imog yun dadon si Inday Santa sa laod. Mora na bugtong paagi ma. Aron malikay siya sa gustong mangangko niya. Aron malikay siya sa tino nga kamatayon. Tungrinan. Mangita kong isla ma. Aron mo ipapuyan ko sa kumal. Unsa? Isla? Isla ma. Diin sa maong isla. Way laing ilhong rayna. Gawas sa kumal. Ay. Wanagi ko makalili sa gamay na kong negosyo. Tuwa pa bakain taon ang mga makina nako sa panahi. Ma. Wa masagod makatultul din ang akong gisaligan sa mga trapo. Di sagid maayo nga may makatultul din ma. Samot na cute. Kung imong dadon sa isla si Inday Santa. Kanugon baya niya dungoy. Wa ko'y laing mahimo ma. Kinahanglang di na siya mabawi gikan ako. Tiya, hain naman ang litrato ni wifey. Kadiyot ha kay akong kuhaon dong. Ibalik ba yan ni Dayon ha? Kay sigurado gyud nga pangitaon ni Inday Ila ang litrato sa iyang inahan. Ako lagi iuli, tiya. Mutanaw ra ba na siya sa litrato ni Dayon na mong adto sa eskwelahan? Maka-inspire ko nun niya. Taon siya kung anak. Ipaprint ko na yun sa among office, tiya. O mabalik ko din sa Odto. Ayun lang din, tiya. Ako lang litratuhan ang litrato sa kong wifey. Bahala good ka dong. Basta mutanaw gid ang bata sa litrato ni mama niya. O na may mga adto sa eskwelahan. Kung may daghan akong kopya, tiya, mubalik ko sa eskwelahan ni Ila. Kilahanglan yun. Na may magkuha na tang impormasyon. Mahitungod siya kamingawan kong wifey. Day. Ma, ganyan ka sa kong kilit? Ay, taod-taod na yun, Day. Gipasagdan talang kang naglantaw sa dagat. Ma, makadungong naman kong bako sa usa ka batang babae. Unsa? Ngano ka ni ma? Unsa man ka ni? Dili ko makatubag, anak. Ma, wagid ka ni anak si Renan. Day Santa. Doon na kabay na sayran. May tungod ining ako karong kibati. Ha? Ma? Ay, uwa mangyud nak. Uy. Kuan. Hangtod ko. Wa sa makasabot ko nga nung naingon ko ini. Sadyang nadungog ko ang singgit sa usa ka batang babae nga nagpanawag og mama. May kalit pagkuot ang akong dukan. Sa ikaduhang kayo nga may nadungog na sab kong syakit sa usa ka batang babae nga nagpanawag og mama. Murag midat og dako ang langit. Oo niya, ma. Murag may nadungog kong bako sa usa ka batang babae. Bako nga murag nagpalaban. Murag... Husto na, anak. Ayaw sabay na hitabo ni mo, uy. Mihila ka manuog maayo. Walagay ko makasabot, ma. Marag doon lagi mo kusi sa unugan.
Kanang mahinumdum ko sa singgit sa usa ka batang babae nga nagpanawag og mama. Ug ambot, wala gid nako tuyo Nga marag may batang babae nga mihilak. Nagpanawag na sa og mama. Gimingaw na ko kayo siya sa iyang mama. Ay, damgura gyud to nimo Inday. Kay sumagod, nangita baya dayon ko batang babae din he. Pero wa man say batang babae sama sa imong giingon ako. Dunay mga batang babae pero dagko naman. Ambot. Ambot mo, uy. Hantod ko, wag di ko makasabot sa akong kaugalingon. Damgura gyud to nimo, day. Tinuod pagin mga wa may anak si Renan. Day, kung nahibaho ka palang unsang akong pangandoy nga makaapo na. Pero, wa masagyod mo mga anak si Dong Renan, uy. Aram day mo din, hey. Day, naghila ka? Wa man. Wa ko no. Wa ba gani pagpahid mo sa mga mata ko? Nya mo ingon kang wa? Oo, saman. Nag-away mo man? Wa, uy. Nga nagutang mag-away man mi si mama. Pinangga kayo ko ni mama nimo. Unya lagi nga nung mihilak man ka. Ambot, uy. May namdam gani ko atong singgit sa usa ka batang babae nga nagpanawag og mama. Duhagit kayon. Unya, ganiha sa dayon akong bangon. Marag may batang babae na sab ang nagbako. Nagpanawag sa iyong mama. Kay gimingaw na kuno kaayo siya. Nagdamgol ang tingali ka dayo eh. Maupitaw na akong giingon niya. Nahala pagsulti una mo din he kay maglungag una ko. Tinuod nga, wa ka pahilaka ni mama? Nga naman ka, uy. Pahilakon ko ni mama nga pinangga man kayo ko niya. O sa manday? Musakay bagas pambot? Asa man ta? Musuroy lang ko tas loud. Daghan kong ipakita ni mong mga isla. Mga nindot king isla day. Ayaw lang, uy. Nag-usik-usik ka lang sa gasolina sa imong pampot. Usik-usik-usik. Ang pinangga ko na kung akong isuroy. O sa man? Dali na. Atong iuban si mama? Mahimo pod. Ato lang ta mga on sa isla. Oo, siya man. Okay ka kay akong paanda mo sa mama. Pwede sabtang maligo sa dagat. Pwede? Sa isla? Oo, pwede kayo. Niya. Ako na ato sa mama, ha? Sige, kay mangandam sab ko. Dong Renan, mao na kini ang akong gikahadlukan. Mahimong nasamok dang huna-huna ni Day Santa sa iyang kagahapon. Ma, mahimo ba? Di ta magsulti, ana. Miduol lang ko nimo aron dadon ka na mo ni Day Santa nga manuroy. Manuroy? Musakay siya sa pampot. Musuroy ito sa mga isla. O mahimong adulong ta dito mga on. Oo niya, kay nakalungag naman ko. Ato lang dadon ng dinungag mo. Nagtuo ka ba? Nga makawa ni naghigwa usrong balatian ni Day Santa. Unya na lagi ta maghiskot may tungod, ana, ma. Ay, ko pasok ka, ma. Sige. Mangandam na ko. May balik malagi ka dayon. Dako ng dagang kopya sa litrato ni wife siya. O gibutang sabla ko din akong cellphone number. Aron kung doon ay makakita sa kong wife, manawag din sila na ako. Maayaw hinoon. Mubalik na dito napita siya. Magdasag kong mga tao sa kong opisina aron mutabang sa pagpamilit ng mga litrato sa kong wife. Ay, magampo ko dong. Nga pinaagi ini. Mahibalik na gyud nato si Anali. Sa'yo lagi may uli ako, Papa. Kahumot sa kong baby, eh.
Mubalik mo ko sa work, day. Ay, mabalik di ay kag-work. Uy, hala, takana ko ini pa. Hala, litrato lagi ni Mama. Ato na ipapilit sa mga poste dito sa lapit. Di mo nakita si mama ni mo. Unya, mabalik na nato si Mama. Oo, day. Magkakita na kasi yung mama. Ningaw na kayo ko sa akong mama. Dili ka sa litrato ka lang magsigtan ni mama ni mo, day. Humana itong pamilit iniya mga litrato. Nakasiguro ko nga may magkatudlo na gud nato hain ron si mama ni mo. Makagakos na ko ni Mama. Ay, mulang. Magtagbaw gid ka og gakos niya. Magkugusad siya nako. Kuguson ka gud di mama ni mo, day. Dako naman ko. Bisag dako ka na. Iya ka lang yapong kuguson kay pinanggap man kay ka ni mama ni mo. Yay! Mupalit na gid ang akong mama. Kakita na gid ko sa akong mama. Hala! Ari lang ko kanakon sa mga kay. Nasa ka? Pero tindaga naglitrato nga gipakopyahan ni ka Jumel sa mga litrato ni Denali. Ug may madawat pag yung dakong premyo ang makatudlo kung hain na Denali. Oh, dili. Si Diligot. Ay, dili na mo balik si Anali kay patay na ni. Sigurado ka? Sigurado kayo. Ano na nagkaroon ka? Kaya na nakapatay niya? Ah, hoy, baboy! Ay, pati ka pa masangil, ha? O sa tanaw ni mo na ako, kriminal? Unya, ano nakasiguro mo ka nga patay na si Denali? Pila na ko doon katuig. Nga wag yun na ito makita si Dayanali. Ilan yung gipangita, dili ba? Ilang gipapangita. Hangtod ng mga pulis nangita ni Dayanali. Unya, doon na ba sila'y balita? What yun? Di mo na mo taguy ang patayng lawas, be. Usa? Ikaw rin mapatay, takitabok ka karon. Oh, mapatay ko di gaday, chair. Pero, may gugmam gyapon og kriminal. Pindot ka pagka-kriminal. Badyo ka, babuya ka, baboy ka yun, baboy! Diya ka na ay! Asa ka, mubugkigol, ha? Pili maglagot! Hangtod ang baboy, ibugal-bugal na nako. Gitudluan ka siya sa malditang iyaan ni Jomel. Dili ba yung magpadako sa akong tensyon? Kitigalig magduda na hinuon sila nako. Pero karong gabi, kanang minus na ang mga dito napita. Mabalik ko dito. Aron sa pagsiguro nga wa na'y Anali nga mabalik. Napos lang gid ang gilungag mo, ma. Oo, oy, kay maumay atong gikaon. Nya human, disud-ana nato og presko kayong isda. Bagid. Nindot kayong tanaw ng mga isda nga nagkisi-kisi pa no. Gikan pagid sa dagat nga ilang nakuha. Mo na imong sudanon day kanang magpalahod ni. Mo na hinungdan nga doon na gimisuka, asin o uban pang kinahanglanon sa pagluto. May kita sabi kang tao ni mo do. Oo ma. Aron doon na makatabang na to. O makaluto sa itong sudan. Doon na sa'y mga bahay din hino? Oo. Mo na akong giingon ni mong isla day. O saman. Ganahan kang mupuyo din sa isla. Doon na sab sila simbahan? Doon na sab. Pero parehas dito sa ato, maduminggo ra sa dangilang misa. Bahala na. Basta doon ay matambong ang misa. O niya day. Ganahan ka mo puyo sa isla. Ako sa una-una, Rinan. Oh, Rinan? Unsa man eh? Ha? Ang sakit. Nakita Rinan? Rinan, unsa ni? Kuan day. Ako ng cellphone.
cellphone? Oh, ako nang dadon aron kung hinay ang COVID, magkalingaw kog tanaw sa akong cellphone. Dili ni mabasa? Dili oy. Yayo ba yan ako puto sa plastic nga baga aron di mabasa. Cellphone? Unsa man ganahan kayo? May mong mutanaw sa giingon nimong cellphone? Mutanaw ka? Kung masugot ka. Pero kung dili ka gusto, dili sab ko mamugos. Sugot ka? Oo. Uy. Nga di mo kumusugot. Imo na yung makitang dugay na akong gitaguan da. O sa may mong gitagu-taguan? Ha? Kuan ang akong mga love letters ni mo kaniadto. Love letters, cute. Lagi. Gusto kang makakita? Anya na lang, uy. Tingaling mabasa lang ni imong cellphone kung dunay kusog nga bahod. Unsa man ganahan kay ini day? Palitan ka. Aron kung magpalawod kog balik, unya do na kay toyo. Imo day ko matawagan. Di man ko kay paw. Tuluan te ka. Painundumi ko niya ko ha. Kay inigulit na to. Akong dado na cellphone. Ano? Sayop lang gyapon ang akong gibuhat. Huwag ka manawag, araw pahibang mo ani ka. Manawagin ko? Aron imo kong tagu-taguan? Unsa? Ayaw na lang pamakakjom. Pila na kagayon nga imo kong tubagon, pero kung anhion ka na ko, uwa ka. Busy ko. Busy ka sa pagpakopya sa mga litrato ni Annalie? Aron imo ning ipapilit kung asan mo gustong ipapilit? Huwag ka na'y labutan. Dako kog labot kay nahago ko! Kisa may nagsugo ni mo, arumani ka. Mingon man ko nimo! Shit! Imo kong gishit? Tungod kay giusikan mo ang akong panahon. Nagdali ko, doon ako importanteng mga lakaw. Aron ipamilit nimo ang imong mga gipakopyahang litrato ni Annalie? Huwag ka na'y labot, anak, Cherry. Tabangan ti kag pamilit. Ang dili ka na magsigig sudya na kung ano naniguro ko, nga dili na mo balik si Annalie. Huwag ko magkinanglan si Mutabang. Mahimo mo gawas ka na. Pero magkapadayon ko sa kong trabaho. Dili lagi ka na ko ilabtan. Mulingkod ako dinhi. Hey! Asa man ka? Imo na sa kumbiyaan? Jom! Jom ka! Kaniyot ka, good. Ayot lang ba? Jom pa! Ayaw ko kuging na ini. Mahimo ba? Ayaw kong binatay. And the worst is, ayaw ko butid bisang unsay akong buhaton. Alang sa akong wifi. Dili naman ko kunin mapasudlan si mong kwarto. O sa mahinungdan sa kausaban. Cherry, di na ko gusto makita sa akong anak nga magkakus-gakus ka na ko. Ug labaw sa tanan, ayaw na usba sa pagpaghambog nga doon hindi ila nga ikaw maunay akong asawa. Imo makakuminyuan. Okay, sa resulta naman! Chum! Doon na nako'y nahitabo na to. Huwag dagan ng higayon nga buhato na to. Ang buhato sa magtiayon. Nahitabo na, kaya namugos ka. Sakita, aron, uy. Cherry, daan ka lang na sayon. Nga wa pa ko'y gitungtan aron dunay makapulis sa akong wifi. Dere sa akong kasing-kasing. Chum! Masa may akong buhato na dili ka masuko. Ayaw pamugos. Gusto ko malipay o ba nimo? Paghuwat nga ako mo'y manawag din. Masay may tapokon. Kung mamabdas ko. Usa? Himo ba kung pakaslan kung mamabdas ko?
Cherry, nayabag ka ba? Usaon ko sa pagpagkasali mo? Ngaminyo man ko. Patay na lagi si Anali. Wa ko pa makita ang patay niyang lawas. Buhi pa siya. Alang na ako. La, muanhi si Papa? Oh, ingon man to siya. Nga iyak tang hapiton din he. Yes, amo na sang pangitaon si Mama. Murag mamilit man tingali to siya sa mga litrato ni Mama ni mo, Inday. Utabang ta ni Papa laha. Doon naman tingali siya idadon yung tao sa iyang office. Aron mo imutabang o papilit. Ganahan kong mutabang la, aron makakita na ko sa akong Mama. Hoy! Dunay sita! Nakail kong kugbog ng tubig, Lukoy, Bi. Yes! Yes! Murag sugto na ko, Anida. Murag sugto na ko. Ngano ka? Imo na kong gisangpit og Lukoy, ako yung pangan. So murag gisugot-sugot na ko ni mo gamay. Nalipay ka? Awa ka na nako tawgag baboy? Murag mulagot kamay na na. Tagay na ko bagbog ng tubig ba? Kining day, chair. Subdres lang kay pangitaa, kay tagaan din ka. Ay, simple lagi sa gipangayo. Bugnaw tubig. Tubig rin ko iniya, day, chair. Unsa? Naurot na kong kinamang bugnaw tubig iniya, kay pertingin dita, oy. Ay, kabiyasad ni mo, eh. Walang di ko ganahan ni mo. At talaga ko mo inom sa amo, eh. Day, kadiyot lang ko. Gusto mo kayo, miyan nila kag mo inom magtubig. Nga naman, way mineral sa inyo. Inasag ba, ah? Suko na po. Hilam niya, oy. At talaga ko sa amo. Ikinahanglan mo takong ikasulti-sulti ron. Pero yabag mo sa din akong gikaatubang, oy. Promise, day, magtarong na ko sa akong sulti. Sa akong itubagi mo. Tinuod day, nahurot lagi among bugnaw tubig din, eh. Hilam! Day! Day, chair! Day! Imo na sa akong gibiyaan, day! Tungod na sa bugnaw tubig! Ay, pagkahakbiyan, eh! Ma'am, kita ka ini? Uy, hala, uy. Milingo-lingo lagi ka, ma'am. Huwag yun ka kakita ini din, ma'am. Ako ni siyang mama. Huwag naman mo balik sa amo. Tingaling mo ba naglayang dati, day? Hala, Naklaro kayo. kapuutan sa akong mama. Dali na, day. Ari na sabta mangutan na sa uban. Dali. Ano kang ingon man to nga may uban ang laing laki si mama? Buutan gani si mama lano. Buhutan gid kaayo tong imong inahan, day ila. Nya, nga naman laging mura siyang nasuko sa akong mama. Gikumidya na ka adto, day, oy. Dali, day. Adto ta ditong dapita mangutana. Murag, wa makaadto din dapita si papa nimo. Dali na. Huwag ginikakitas kong wife nining dapita siya. Ay, maulagi. Pero, narot-hort na rin mo pamilit ang malitrato ni wifey. Dong, pagbantay sa mga mangingilad, ha? Karon nga napapilit na nimo ang retrato ni Day Anali. Mahimong daghan ang manawag nimo aron mangilad nga ilang nakit-an si Day Anali. Di ba sa dahin kumuhatag si kwarta siya? Ug may NBI sad kong dadon aron di gid ka binuang nako manawag. Kana, may sab. Pa, dili pa dero na to makit-an si mama. Dili pa, nak. Pero hapit na. Hapit na nato makit ang imong mama.
Gani mo ang cellphone? Ah, tuo sa pambuday. Kadit sa akong kwaon. Huwag ko ni mo pa hinundum eh. Ay, kalimot sad ko. Wata ko din ha. Ayaw na lang, oy. Mahago lang ka. Dili oy. Maayo nang ako tong makuha. Aron makatuon sa paggamit og cellphone. Nganong ganahan man kang magkatuon ko? Aron palitan ka. Unya kun to ako sa laod. Mahimong manawag ka nako kung doon na kay tuyo. O di ba mahadlo kang doon na mahitabo nako. Ayaw lang, uy. Mahal tingali na. Dahil. Ganahan kong magtawagan na ita. Kay ganahan kong maminaw sa mutingog. Di na sa ka, ha? Kay kuwaon siya akong cellphone. Ganahan kang ipakita ni Day Santa ang cellphone? Nakasiguro ko, ma. Nga di na gid siya magduda sa among kahintang. Unyag sa pagsiginyag ukay sa imong cellphone, iya makita ang iyang bana ug ang iyang anak. Unsa? Nagtuo baya ko rinan, nga hapit na mahibalik ang iyang memorya. Agud ko pasok, ama! Sorry, nak. Tungrinan, huwag yung ko'y tuyo sa pagsamad sa imong balatian. Pero dili ko gustong mapunan ang imong pag-antos. Ma? Ay. Anak. Tingog ni rin na ako nadungog na nasuko. Ikay ang kikasukan? Ikay giaway ni Rinan, ma? Ay, uy. Kain na siya. Tuwa pa ingon siyang pambot. Rinan, nag-away mo si Mama Mercy? Nataas lang akong tingog, day. Nga naman. Nawa mo gud ang cellphone. Unsa? Ako man itong giuli ni mo sa dito pata sa laod. Nainomdom ko na, day. Gibalik mo na ako butang ilaw sa akong likuranan kay para di maabot sa bawd. Kung wa ni mo makita ang cellphone, si Mama Mercy di ay ang imong pahimungtan. Di ma si mama nga akong gipasangin lang, day. Kunya nga nung imo man siyang gisingagan. Ha? Dili ka makalimod dinan. Nadungog na ko ang imong pagsingka ni Mama. Dili ba ako gusto, anak? Kay buutan ba kayo na si Mama Mercy? Nagbasol ko sa akong nahimo sa akong inantay. Kinahanglan gyud nga mangayo ka pa sa ilo niya. Ug kun wa na makita ang cellphone, ayaw pa mugos. Dili to importante nako. Day Santa. Dili importante nako ang cellphone ni Nan. Ang importante nga dili nimo singkahan si Mama. Dili ka na magkakitag inahan parehas ni Mama Mercy. Ay kabala ka, day. Pangitaong yun akong maayo ang cellphone. Sagdi lang, mangayo kong pasaylo ni Mama Mercy. Uy, abot na tayo mo. Lakaw lang mo ito ka. Sige na mo pang lakaw. Ibili lang ko niyo. Lakaw to. Ilas. Sama nakalungag na ka. Niyara, bugnaw na ganina. Magluto na lang unya kog sudan. Karong taod na lang kay gikapoy pa ko eh. Mupahuway lang sa akong kadiyot ko ha. Uy, buhay. Uy, buhay na nili. Sige na mo pang lakaw. Yung pahuway na eh. Uy, buhay eh. Saan lakaw kaya pang mugma? Ilason ba ni kamunulti oy. Ay, hamot lang ni Jumil oy. Naluoy baya kos bata. Kanunay lang intaong naghinam-hinam nga makit-an na ang iyang mama. Ay, luoyin taon. Pero sultihan tiga-tiga, no? Dinibetos cherry ganiya. Sa? Gunsa man sa siya din eh. Awa sa mangitang agaw Jumil, pero duda ko. Ako yung agaw nga gwapong ikaduhar na ko ang gipangita to. Grabe sang babayhan na god. Lagi. Wag gid siya mahibaw nga wag gyud gusto niya ang imong igagaw. Nahinayak lang si Jumel. Saon? Una-unahon mon kaay na siya. Sayang nga eh. Pero tiya, balik ka to sa nali?
But di ko makatubag ni mo ang Sabay klaro ni Suryaho rin kakatubag. Aminaw sa ay! Ay, sorry tiya. Suko high blood yung kada. Sorry tiya. Pero kinakita siya sa iyang anak. Unsa may itong kalibutan? Mag-abot ang masigkab pagbati sa inahan og anak. Nindot ta. Okay, Naa sila sa Tia Luding og Lukoy sa kusina. Sa ato pa, tuwa sa taas sila si Jomel o si Ella. Pag hinay lang ko, kinahanglang may abot ko sa kwarto ni Jomel. Pa, tanawa o. Kwapa kayo akong mama no. Liwat man ka ni mama ni mo, Inday. Gwapa di ay ko pa. Guwapa, oy. Liwat ka na ako. Og liwat sa kang mama ni mo. Og ang resulta, pang Miss Universe ang imong kagwapa. Si Papa, kidoy. Iki ko pulaan o kisa. Picture ni Mama ay. Sa di badugay na, tinud-anay na gyud nga mama ang imong kisan. Tinuod pa? Tay, si Mama. Ay, si Mama kinini mo, Tay. Si Mama ni mo, Cherry. Ay, kini man nasa picture ang ako yung Mama. Ay, Day, wa naman siya. Nga daw niyam ka. Ay, matragtahi ang pultahan. Di ni suot ko. Mga naog na si Dayla. Dali, day. Manaog ka. Ay, ayaw na, Jom. Dili una ta manaog. Tiya. Tuwas Jerry's taas. Unsa? Oh, kalma lang ha. Sobra naman ginabawihan na. Ikaw ba ay pangitag bugno ha? Naakay dili. Buhay ko ba? Kung mau na tiya, kitang duha mong kuy ito taas. Aron kung imong bugno si Jerry, na din kung mulaban niya. Padugang pusta ba? Ilom di ay. Animal ginabawihan na. Tiya! Bantilo ko'y, kilalang doon ay makalaban sa mong baby Cherry! Ay, piday-pi, tanaw na ko ang picture. Kang Mama man ni. Ay, nahibaw lagi ko, nga kang mama na nimo. Ang kulang tanawon. Dali, day. Mga naog na ta. Ay, ayaw ko doon na, Jom. Butan ang pagani ko sa picture. At doon na tanaw sa silong. Jumel! Ila! Dali na mo mga Oy! Halusot yun ka din hino! Kalain sa termino imo gigamit siya, oy. Awon sa man di ay ako isulti. Gawa mang gyud mi makabantay si Lukoy nga di aka din mi saka ka. Bitaw, bitaw na, Decher. Hilam di ay! Inyo lagi kong tabangan da. Yan na mo, oy! Uy, what ako, day? Tinaling makatultol ka sa agyanan. Di ka makatultol, day. Di ka makatultol sa agyanan. What ako, day? Day! Nakasud yun din is kwartos, Cherry, da? Nakasud, Lola. Iya ganyan tangkuhan ng picture ni Mama. Maunay akong gipanagan-an, day. Nga tingali kuhaon niya ang picture ni Mama nimo. Og tingali iyang taguon. Di man sad na ako ihatag ang picture la. Kinahanglan ipadayon ko akong plano. Bubalhin tas pagpuyo. Kini Dong Renan, maatuon ta ko sa ato aron akong susihon ang ako negosyong trapo. Imo ba ning gibuhat ma? Kay naiubos ka na ko. Ay, uy. Ang kuan, gimingaw na lang ko sa mga trapo, sa akong mga makina. Og ang ako ditong mamaligyaig trapo, ingon man ang manahiay. Sa ilo ako ma. Nasinghaga na sa kanako. Huwag yung kay angayang ipangayo pa sa ilo, Dong Renan. Naanad na ko.
Pero karon nga, niya na uban nato si Day Santa. Kinahanglang usbon ko nga ako kinaiya. Kinahanglang magmatkon ako nga di makasinghag mo. Mura na baya sab og ni alang nako ang imong singhag dong. Sumama sa day. Lagi. Nakasa ko nimo. Naanad na lagi ko. Aw, unsa man imo na kong tugtan? Oo, nganong di ko ma. Nahibaw ko nga gimingaw na kasi imong negosyo. Sige ma. Pero, ay lang pagdugay ha? Sige dong. Mubalik ko dayon dong Renan. Pero kinahanglang mananghid sa kang Day Santa ma ha? Tingalig sudyaan sa kuwato. Doon na day kay negosyo nga trapo, ma? Kalingawan lagos tiguwang inday. Abi ni mo, kung wa pa ko palitig makina ni Dong Renan, ipaagi ra gyud ako kinamot ang pagtahi sa mga trapo. Uy, kalisod anak mo, uy. Ay, naanad naman ko. Pero salamat kay gipalitan ko sa imong bana og makina. Milambo taon ang negosyo na akong trapo. Kanindot iuban mo, ma. Ayaw na lang pag-ubanday. Musugot kas Dong Renan. Mutanaw ra magkuko sa mga tinahi ni mo mga trapo. Sagdi lang kay magdaon niya kog usa ka sakong trapo. Aron akong ipanghambog nimo ang agi sa akong gamayng negosyo. Kilala mo ba kupyat kong daghang litrato siya? Aron daghan ang makakita sa nawa kong asawa. Nga nung karon pa man sa taon ta nakahuna-hunain isa. Tungod kay bibalik akong paglaom, gabuhi pa ang akong wife. Buhi pa yun ang akong wife. Ang problema, mao ang pagpangita niya, asa siya makitaan. Dong kinahanglan makitaan kog balik ang mananagan, nga may tag-an nga buhi pa sa day anali. Nangayo mong gusto siya litratong day anali, God. Na basig mahimong makatabang tug dako ba sa atong katuyuan sa pagpangita ni day anali. Bitaw siya, no? O, sige siya. Balik ko na to o mananagan. Ay, kamingaw ko na baya ning among gipuy-an ka ni Adto ni Dong Renan. Kumusta na kaintawon ang akong negosyong mga trapo? Uy, unsa man ning gipamilit sa mga poste? Agoy, pikalit magkubang akong dughan. Murag litrato na. Magdali ko. Matag poste may gipamilit nga mga litrato. May duol na nako. Ako duolon. Kinuo ko. Litrato ni Inday Santa. Dili ko mahimong masayo. Litrato gyud ni Inday Santa nga gipamilit din his mga poste. Ingon man sa mga koral. Sa magkaya ko buhaton. Bahala na. Manguha kog mga litrato nga wa kaayo mapapilit. Kanang mabasa pa ang nahimutang sa papel. Ako lang hinayon sa pagtangtang aron nga mabasa kini ni Dong Renan. Usa may buot ipasabot ning mga litrato. Sus, muuban ra ba unta si Inday Santa nako. Haskano kung ako pang gipauban. Pero nakasiguro sab ko nga dili mo sugot si Dong Renan. Ay, ni ana, may nakuha na kong litrato nga wa maunsa. Mabasa pa siya. Ako ning taguan kay tingalig makita ni Inday Santa. Layo na ang atuan ni Mama Mercy? May gilayon giday. Madugay pa gyud sila sa pag-abot? Nakasiguro ko nga magdali to pauli si Mama day. Siya ba yung muluto sa itong panihapon? Kung ako lang dayang luto. Unsa? Gitudluan naman ko ni Mama unsaon pagluto ang tinuwa. Hasta sa sautan. Tumao na ka?
Ambot lang sab kung makauyon ka sa akong timpla. Wa pa man sa kumakasuway sa pagluto. Pero akong gitimana nang gitudlo ni Mama. Ako na iluto dahil kung madugay si Mama. Wa kay salig na ako. Madlo ka nga, maparaton niya nga akong timpla. Dahil, bisag unsa pa imong timpla, ako ginikanon. Pinangga kagod na ako. Imo lang kong gipaganahan, kay mahadlok man ka, nga masuko ko nimo. Dili, uy. Unsa man, musuway gid kag luto? Tabangan ta ka. Ayaw lang pagtabang. Pasagdi nga ako ray muluto. Tinuod? Laki. Ana man ka ako magkuhag lutoon nun sa ref. Oh, pulos ba na risko kay ako manang mga kuha? O sige, ako ray luto. Sige day. Pagluto lang din kay mamalit si ko ginamos sa gawas. Nami ka ng parisa ginamos ang tinuwa. Sige, Renan. Pagpalitin noon og ginamos, apili lang po og limonsito. Og sili. Mukhaon makagaghang. Basta ko, dili lang kita ayo, hang. Onya. Di ka na mahadlok kung biyaan ka na ko? Ano mahadlok man ko? Lakaw na, uy. Sa may nahitabo ni mo, Jumel. Nganuwa man ka mahimutang. Tiya, may nakakita na ka sa mong gipamilit? Labi siguro doon na nagyod. Ang walay siguro, kung tuwa basad magpuyo dito si Dayan Ali. Ganong nuwa magkaanga kong wife tiya. Imposible yung kayo kung may uban siyang lang laki. Ilom da, Jumel, uy. Dili na mabuhat ni Dayan Ali. Nahibaw ko nga nahigugma siya ni mo. Pero ganong nuwa man siya. Nagduda gyud ko. Nga dunay nagbinuang ni Dayan Ali. Kinsa man? Ay, di sad ko makatubag. Pero kadtong milakaw si Dayan Ali, unya wa na siya mahibalik nato. Murag Unsa tiya? Murag gyud ug wa siya mahimutang. Wa gud siya magdagpayong. Nga ako man unta to siyang giingnan, nga kun mo gawa siya, magdagpayong, kay kauwanan man ato higayon na. Ang mga pulis nga nangita sa kong wife. Wa sab gilid kung nganong nawa si wife. Hangtod ba karon? Gipangita gihapon sa mga pulis si Dayan Ali. Kana magsusi ko dito tiya. Sige magyapon ko sila pangita. Tingalig. Gusto silang padangog dong. Kung hatagan ka silang silbing premyo, kinsay makakita ni Dayan Ali? Di sila mudawatan na tiya. Supak na silang ipanumpa ang katungdanan. Ngano doon naman lagi mga pulis niya nga mudawat og datong? Be. Hinoon tiya. So sa kabulig nga saging, doon na maging malata. O diba, naukyot ang tubo. Ingano sabi na ang mga pulis. Pero kadaghanan nila, nagtarong yun silang serbisyo. Ay, in magkaintaon dadas di analisa nagbinuang niya, oy. Mo na itong pagitaon siya. Mo hangyo ko sa opisina nga mulib sab ko balik ko sa kabuhan. Aron suoton ko ang mga lugar nga wala ko masuot aron sa pagpangita sa kong wife. Karon nga may timailhan nga buhi gid siya. Mangusog na ko sa pagpangita ni wife. Kuya ko nimo pa. Dini ka lang ni lola ni Monak. Di na kumuhunong sa pagpangita ni mama ni mo. Dili na. Kinanglang magdali kong palit og sili kay si Day Santarang usa sa amo. Tingalig. Uy, magbinuang sa kumahan. Magdali ko palit. Usutod. Mupalit sa di ko ginamos. Kini na lang o magdali na ko sa pagpauli. Renan! Si Mama. Ma! Anong mura nagdali ka? O nagpalingi magit ka, ha? Masa may nahitabo ni mo? Renan, maunag yun ni ang akong gikahadlukan. Unsa ma?
Dali. Mangita tagdapit nga way makakita na to. Doon ako ipakita nimo. Ma, si Day Santa ra bang usa sa ato? Mas importante ning akong ipakita nimo. Unsa? Dali, arita diri. Mayo kay huway tao. Dali dayon rinan. Nanong dugay mang mibalik si Rinan? Ako na lang gipahong ang kalan kay nakurot man ang sabaw. Layo di ay gikan din niya ang gipalitan ni Hagsili. Litrato mo lagi ni ma. Litrato. Og sudungag maayo kinsa nang naa sa litrato. Si Day Santa ni. Og dili di ay Santa ang iyang pangan. Siya di ay si Anali. Gusto. Anali. Nakaila ka niya? Nabasa ko sa Facebook. Anali tuod ang iyang pangan. Unya. Ipalayo ko siya gikan din. Rinan, nagkaduol na ang kamatuoran. Saman, dili ka lang gihapon mo surrender? Sumay ako i-surrender, ma! Mahimong doon na yung makakita ni Anali. Ayaw lagi pagpakasayo paglitok sa ingan, ma. Siya gihapon si Santa. Ang akong Inday Santa. Rinan. Muna ko namukuli, ha? Tingaling magduda ang akong Inday Santa. Kinuo ko intaon. Hayagi intaon ang una-una ni Rinan. Iyan na lang untang isurrender si Anali. Hala, uy. Hain naman ni si Rinan. Si Mama Mercy sa wa pa maabot. Ngit-ngit na rabada. Ay, kalain di ay kun kita rang usa din eh. Nagtum kayo sa unahan tungod sa dagat. Day? Ay, salamat. Salamat nga ni anak ka. Nganong imong kong gigakustay. Nahadlok man ko. Ngit-ngit manggod kayo ang dagat. Daan pagid kong mahadlok ka. Ay nakadlok. Ni anang imo hero. Ha? Ano nakugang mo ka? Ingon magod ka nga miabot na ang akong hero. Naunsa mo ka? Doon nagyapon di gikadlokan? Wa. Unsa man, mga unita. Ako ra bang gipahong ang kalan? Nawa man ang akong gutom, day. Unsa? Di na mahimo eh. Magsukad ko ha. Ayaw na lang ko bihai. May gani kay misugutras day Santa nga mulakaw ko. Mituo siya nga doon na misabutan sa kong suki sa ista. Kinahanglan makita ko kung unsa kadaghang ang litrato nga kipapilit. Madako ba kani laksi tanan? Ay, animal. Ganun naabot mo sa dinhi pamilit ang banan ni Anali. May sakyan nga may hunong. Mutago ko. Kinsa ba kayo nagsakay sa mga musakyanan? Di ko mo pakita. Naabli ang platan. May mikawas. Kinsa mo ka na siya? Nganong ingon-ining oras ang iyong pag-ani? Dili. Ang babae. Ang amiga ni Anali. Mupakita kaha sirinan kang Cherry, mga kasama at tangi ang laing pang mga sumpay ning atong sugilanon. Ikaw ang akong kinabuhi.
Laing dalit ka nato sa RMN Drama. Naririnig dito sa ating daigdig. Umuto ka listeners ang part 13, no? So murag hapit na ni matapos mga ka-listeners, no? Duol na gid ba? Really na kayo. So si basa tagtiwas mga ka-listeners sa inyong comment, no? Si Carmila Abinaraw. Salamat sa sunod-sunod sa pag-upload, Lods. God bless, no? Salamat Carmila Abinaraw, no? Nya si Rico Rene Gadularuya. Good evening, Sir John. Wala pa part 13 sa ikaw kung kinabuhi. Hihi. Bitaw, Sir John, maghulat lang ko sa sumpay, Sir John. God bless with tulo ka heart, no? So mo na gini na upload na, no, part 13. Salamat Rico Rene Gadularuya. Nya si RXL Jamil. Naunsa man ni si Raymond. Naunsa man na si Raymond. Naminaw siya sa habal-habal driver ka lang. Kanya si Jumidis Pakris. Kanindot sa imong drama, Idol Jan. Ug daghan salamat, Idol. God bless. Salamat po, no. Jumidis Pakris, no. Kanya si Mirami. Malingaw dyan ko aning Aldwin Acorda. Liwat yun sa amahan. Ha ha ha. Naluoy kong chiri. Nakasugod ko paminaw sa Angkalag Nicolas pero wala nako ipadayon kay murag wala ko kasabot sa dagan sa istorya. Mao di ay kay daghan kulang. Masabtan ra jud na sir kay lisod pangita sa mga daang drama. Lahi ra jud aning mga bag-o kay masubay ra man nato. Kaya excited nako sa part 5. Madayon ba kaha ang kasal nilang Anali ug Jomel? So napali ka sa part 5 sa ikaw kung kinabuhi, no? Mirami. So, bitahap ni kinawahay ka. Murag di tantong bitin para nimo kay ang sumpay part 5, 6 and nabot tag 13 do, no? So di tantong bitin para nimo kay nawahay man kanong taas na ang part, no? So mao to ang mga komento tanan mga ka-listeners, no? So di rin natapos itong pagbasa sa komento sa mga comment ni Mirami, no? Ug mao to mga ka-listeners atong ang part 30, no? So ang sumpay ini mga kuan pa. Martes tingali puhon. Mga Martes lagi puhon ang sumpay ini kay abton pa matog 7 ka adlaw, no? Unya sa limbo murag kuan pa. Di ko hapit-hapit na po mo sunod semana pa siguro pod. Ang limbo kay upang magkabot 7 ka episode. Nakason pa mato mga ka-listeners, no? Ug more to mga ka-listeners, di na ko magdaghang istorya mga ka-listeners, no? Pero kuan maka-arrange na po ko sa uban nga drama. More to mga ka-listeners, no? Thank you so much sa inyong kanunayng pagpaminaw, no? Ug sa inyong pagsuporta labi na sa mga dili mo skip sa mga mugbo nga ads. Ug sa mga dili mo skip sa tag-as nga ads, daghan kayong salamat, no? Kanya sa mga ni-suporta sa nga mga listeners, no? Sukad pa sa una, no? Di lang ako i-mention pero pasalamat ko dako, no? Kay balo na mo, no? Kato mga tabang, mga mangyatagon nga listeners, no? Ginuri magbalos sa inyong mga kaayo. Kanya amping mo kanunay mga ka-listeners labi na sa mga OFW, no? Mao to mga ka-listeners. Thank you so much for watching, no, sa itong vlog o for listening sa mga drama. God bless sa itong tanan mga ka-listeners.